Tingog sa wakwak ba? Goy, ang tingog sa wakwak sa. Bi kataw isa sila pangga bi. Kataw bi. Uwas mo tamad to. Kataw isa sila nak. Kataw Ay sa bibi ni mama. Ay sa bibi ni mama. Ala. Katawa sabi. Katawa isa sila. Flying kiss na lang, be. Flying kiss. Flying kiss. Okay, very good. Ang tingog sa wakwak. Tingog sa wakwak ba? Ang tingog sa wakwak. Okay. Katawa sila, be. Katawa isa sila. Baby crying. How baby crying? How baby's crying? Ay, giduk. Ay, dig.